Dong, buko. Sa muka dito tahan ni Jumamina. Hoy! You destroyed a O turret. kanina makapitan ni mahulat. Nag-destroy na tulad na ko. Ino ba? And hapitan ni. Rampage. Wala ka na ka ma? Wala ko na ko. Okay. Sige. Sus, Dong. 5 na kakatuig sigdulaan ng Our turret is under Mobile Legends mo. O man Japon Grandmaster man Japon ka. Tapos imong daan lang na imo. Halos one month kay pangating man simong kaugalingon. Halos makalimot makagpan toothbrush. Grabe pug ka maoy mo toothbrush pag usahay uy. Nang kikini mo nang gahi na sa nipon. Pagundangan nimo na. Sayang ka sa oras. The enemy has slain Lord. Buko. Madala lagi gasahay. Sus. Sige na, wala ko na ko ha. Dapat ulit na ako na nang nilungag. Bantay bitaw wala na. Sige ma, babay amping. Terrorists win. 2 hours later. O sige, may pang-invite ako ng 5 kauban. seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Accept na lang ako, hindi anak mo lang. All troops deployed. Hindi anak mo lang. 6.5 hours later. Ay, salamat ako. Hindi na job ko. Kakuya, uy. Gutom pa siya kaayo. Gutuman na, uy. Wala maglungag, malay ko. Ay, makakaon na job ko. Atay, umalik kanon. Look. Tiyo, muto ni mama. Bago, manis na. Patay yung ko aning bataan ni. Pantay ra jud ni awa. Pantay ra jud. Asa mo tong kaldero? Ma, nakita niyo mo kaldero, ma? Ay, nakadong. Ang tanang kaldero ito sa balay ni Laila. Nakita niyo mo tong kaldero dito. Abong, ubalay sa ano pagkaon? Kaon ka magkain. Ulit, ganda yung kamawin. Gutom na ba kayo, ma? Kingano? Ako wala ko gigotom? Batingon man ang kagutom, ano ko makaglungag? Sige, makagdula. Nga, babe. Maglungag na ko ba? Hala pa nga yung pagkaon dito kay Zilong. Kaya basig tagaan kay Zilong, no? Sige, ML pa more. Sige.